Okay. Natay reviewon karon guys nga anang kangkong chips by Josh Mojica. So atong biradahan ni karon guys. Isa. Ito sa ita itong mic kaon. So nisiga na siya, awesome. So kangkong chips. Itsa. Ay, ito na niya. So nag-order ta guys. Pakita yung address, uy. Ay. Gugo. Dili ni pwede na kong ikuan. Dili na. Ako nang i-blur. Ay, kabala ka. Ito bang? Oh, ay. Nya, mo na karon guys. Nag-order ta sa nag-i-order? Basta, uy. Sa TikTok. Shopee, uy. Shopee day o tanawara. Mutan ako. Nya, karon guys ato ning ablihan kay medyo sikat-sikat man daw kuno ni siya. So atong pasikaton sa mo si Josh. Nakay kuan diha Josh kung meron ka namang ano diyan Josh. Padala ka naman dito sa Bohol Josh. So, atong ablihan guys ha. Doon la to ang mic pero may daya ba. Sit naman ni malubat ang kuan di. Pak! Kangkong chips by Josh Mojica. Kaya kay packaging guys, siguro lagi ang karton. Ano aragong pagka packaging. So nag-order ta guys og sour cream and cheese. Og sama ni duha man lagi ni ka cheese lagi. Baka cheese? Oh. Pa-check ko. Ay, way klaro wa gitarong pagpadala. Natural man ta ni dapat ni usa. So, watay mahimo. Kay duha ka buk ilang gipada nga cheese. Ato lang gyapong biradahon ni. Ayun na, bilhin ko cheese. So, first sour cream. Pablin. Oh, tingan ni kano. Sa TikTok din ako pala. Wala TikTok lang mga gipalit. Humot-humot sad. So, kangkong chips by Josh Mojica. Okay, first, mo na yung mga sulod. Uli na ito ng isa. Oh, tanawa na oh. Kita ba diya? Okay. So, first, Moni. La magtagtagak kita ani. Ame bot. Ame. Oh. Mauni ang kangkong nga gi-fry with bot lang sagol ani. Basta kay sour cream. Bod, parat. Huwag ka nang bitang piatos. Ito ba? Sulit. Lagi, na piatos lagi. Ang piatos. Na kangkong ako ano. Another one. Lame. Lame. Actually, pang snack. Trabaho ka. Kasi office. Lame. Di ni mo wala mo malasahi ang kangkong. Mura na siya nagkaon yung kaog. Kuan. Nga nagkakaon na kag piatos. Sira sabi, yung sira. Persistent.
Next, cheese. So, klaro na sa kining cheese sa king lasa ni wa na sa ni kangkong lasa. So, itong biradahan. So, putlon, gihapon. Na din na siya seal dire guys, sig putol nimo. So, kung di nimo mahurot tao, pwede taklubag balik. And, na siya kuan dia na siya ka ng murag pang seal. So, di mahurot dara. So, cheese. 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 Magsabot akong baba kay nagkaon ko gikan sour and cream. Sapa. Sour cream dito una. Kasi cheese. Hindi magiging kubet na kong cheese. So sa mga cheese lovers diha, daog ni. Klaro gisat ni kangkong. Kangkong nya giligo og cheese. Oks na. Cheese yapon. Laksa. Assistant. Okay ni, waman ni mamao pag order dapat ani natural. So amo ning classic dai. Dapat ani classic unta. So umaabot to siya. Inon ta mo sa lasa. So mo to guys. Kung trip ninyo pang snack okay siya, pang pulutan. Okay, kaya ni substitute sa kanang mga gipangkaon nyo diha, manay pulutan ninyo. So, pampahealthy diha, kanang inyong pampahealthy diha, o alis din na inyong mga pangpakuan diha, kanang inyong pampa-high blood, pang-diabetes. Nindot ni, patilaw na ko ni sa kong parents. So, ako silang videohan, o silang reaction aning kangkong chips by Josh Mojica. So, dapat mo anak sa taan ni Brad. Okay, kangkong chips by Josh Mojica. So, more to guys, lami siya. So, must try. So, order na mo na TikTok, Lazada, Shopee, Facebook Marketplace. And sa mga nangutana sa tagpila ni siya. So, napalit na mo ni siya each at 145. So, pailabot shipping na basi na pil shipping niya na. So maro to again. Sige, bye.